ug dili yun ni makaya sa mga dato yung ani nga trabaho basta yung ani nga trabaho nga kahoy dugay jud kay ni mahuman sa mga dato pa kay bawal man ni sila kay hadlok man ni sila mabuling. Gibangam na dito di ay abi na ko unya dapet og mao gani among trabaho guys sa manguha ra jud mi kahoy kay para makabugas mo ni trabaho sa mga pobre gyud kanahon mga ahoy ra gyud in taon mi diri in taon loik lang kayo may mga ahoy ra mo ni pot sa jud nakahan wa pulo gyud ni kabangan aw na ko istorya to. Yun kay hilaw pa man di pa ni mahalin. Murag maghilak yun ang tao makapalit ani. Asura. Tay lagi di maghilak ning tao ani makapalit ani. Porti pa ning pagkakuana. Saban beta ni customer. Lisoding tiguang na tao makasaban tag customer. Og dire kay makapoy man tao tinan-aw malingkod ta kapoy man. Kanus katambadato ani. Kanusa katamandato ani daghan pa jong lamukan ni sig buntag na lamok gyapon gilamok pa tutang papal to kontra ng lamok kontra dire tabang tagpangano kahoy tamog tanaw ba tindog ta dire kay guys kay mo tanaw-tanaw ta ni papa kay kapoy-kapoy kung sige tag lingkod-lingkod ja daghan lamokon mo ta dito maayo mapay mo tanaw-tanaw ta direk tanaw-tanaw ta dig maayo kay di mata kabalo mo bugos-bugos anang one god kay maluag man ako na di latalang ko dire kay mas maayo to mo lingkod ko kay kapoy man ta sige tag kuan tindog-tindog lingkod-lingkod lakaw-lakaw tanaw-tanaw ta dire kay di mata kabalo mo bugos tanaw ta katulgo na kay ko dire pinaabot og kanus mahuman kay ako natang hakuton og mahuman ni ako man ni hakuton og magkuan ni guys mo ni among trabaho dire mo ni trabaho sa mga pobre walay makahimo ani pobre ra jud. Pila ra may paghakot dali-dali tagbalik ani kay daghan pa man taghakoton tikita ninyo na guys ang mga kahoy akong gibang pasaan mao ni trabaho natong pobre pinobre style ba. Uy pagkadali ar kay nahuman matik dayon dali ar kay mahuman basta hakoton gani dali kay mahuman jud basta bog dili kani hakoton dugay jud mahuman o dire na puta guys mobalhin na puta aring isa ka kahoy dire kay naa pa man hakoton day. Og nahuman na jud kog hakot guys nag-ilis na ko ani kay gisingot in taong ko og dili yun ni makaya sa mga dato yung ani nga trabaho basta yung ani nga trabaho nga kahoy dugay jud kay ni mahuman sa mga dato pa kay bawal man ni sila kay hadlok man ni sila mabuling pero mga pobre gani bisag wag unsa-unsa bali-balihon bawal yun is mga dato kay hadlok mo guni sila mahadlok yun sila bawal jud ni sa mga dato.